Hello everyone, it's me again, Wiwi, ang bata ng Wiwi, and welcome to my YouTube channel. For today's vlog, mga kawiwi, kayo mag-experiment og sabon, skincare. Murag na yung pagtalagom na kita. So, atong gamon karon kay kuan, kining mo lagi ko nilag kujisan o kining limonsito, bitaw i-mix na to na siya. So, mag-start na ta. Mga tubaton kay mag-slice ta og sabon gagmatoy kay aron maigo diari o kanang gagmay kay gisan bota pilay palit na pang kalimot na pumurag sit na natay kutsilyo hait-hait dagway ni natira siyang slice o gagmay apat patagas na to karon na mantag dali. Gahit siya. Ano lang, slice. Testingan daw. Igo pa. Maigo. Nagkuha kayo, maigo dito siya. Ito naman ko sabon gudlain. Kanina po siya akong baton guys, kaya na matagagta ba wala yung hunaan. First time ko na ako ng gabuhaton ng pagkalot sa bibig tinood ba magdala pa ba yung planet po limon itong slice. 1/4 ang limon guys, 1/4 sa kilo. Habang managin ang kahait. Ha? Silaban ka to? Silaban ka to? Malakag yapon deh. Bunaran to silhig. Ibunaran to silhig. Okay. Ito yung kusilyo guys, grabe. Kailo. Kahit siya. Naita yun. Ito isang sulod rin guys, kaya rin matagalit. Magsaka. Ha? Ano itong tarok sila? Ano ito natarok sila? Puti ba niya kinaon? Puti mo kinaon eh. Siya. Siya limon.
manata guys, so uga sa limon man siya.